idolo. Mo na niya itong ginaulo to. Ano? Hoy! Idol! Kumusta idol? Madayong adlaw sa inyong tanan. So naabot na to diri sa balay ni Sir Albino. Welcome sa tuang vlog Tomas TV. So mana ni ato ang i-deliver karon, mo ni ang suka ni Tomas na ato ang reseller Sir Alvin. Naya ang display karon diha sa iyang tindahan. Suka ni Tomas. Okay kayo sir. Mo ni si Sir Alvin. Sir, kumusta? Okay lang. Sir, basic na kay gusto i-shout out kasi sa atong mga higala diya sa atong mga kauban sa una. Shout out na ko sa kumakauban dati sa Magupulo no. Di na ako isa kon daghang kayo. Tanan sir, tanan. Tanan na lang. Tanan haros sa tanan. Haros na hurot. Katong mga kuan, mga Basta sa mga associate sa Magupulo tanan mga associate sa Marco Polo. Workers na mo dati. Oh, kauban na ta ato. Baka ni si Sir Alvin kauban mo na ako ni sa una sa Marco Polo. So, ako na ako sa service, siya na po sa housekeeping. Kumusta man ang imuhang kuan karon? Kumusta man ang ato ang mga buhay-buhay karon? May kamot lang yun. Kung sa atong mga baligya na to. Para mga buhit lang yun daning panahon na karon sa pandemic karon na tabo. Lagi no? Sama sa kaning iyang gi-order nga sukat ni Tomas sa tingnan ako ni diri karon kung okay ba nagdagan di. Actually, sa paminti. sa Makatilaw dili gid magmahay, no? Bayad na ta. Sumabayad na daw siya. Pero sir, nalang ko yung mga pangutana ba si. So sir, mautana lang unta ko sir. Unsay mga fun memories nimo aning suka ni Tomas sir? Sorry, katong Katilaw jud ko ani. Gwapo jud siya. Lami siya isaw-saw sa mga labi na sa mga kanang mga baboy, mga baboy. Prito, ana. Lami siya isaw-saw. Mga litso no? Ana. Actually, mao mo na atong gigamit sa una sa Marco Polo. No, gigamit nato siya. Gani Isa po siya sa mga kanang best of choice ba kanang gipilian. Manguha kay mi dito ni Jerby kanya sa kuang gani dito sa Cafe Marco. Kay gibutang mo dito ni Alex. Sa Alex no? Pero na kayo, no? Wala nga mo mga fun memories na sa Marco Polo no? Mga kinawatay ta og suka kay mong sasawan. Madamay na ato ang suka. Pangtaguan. Kay mga makahurot lang po sa ay ganing mga kuan, mga service crew sa kuan, kaning mga kauban na to. Kaning suka sir. Unsay pinakalami nga isaw-saw ani sa imong base sa imong experience? Sa tuwa yun na experience. Kuha dyan, labi na ka ng baboy bita na litsong kawali. Muna akong favorite dito sa mga Nagigutong naman ko na sir. Litsong kawali, din ako isaw-saw lami siya. Asa yung lamiasa no? Makagutom yun ba? Sa mga sinubang isa, dapat yun po siya, lami po siya. Pangana. Actually, Ang experience po na ko na sa una, sa hotel pa ko, kanang litson manggod, namang gigalitson no, dili mga nawada ng litson diya sa hotel. Kanang usay kanang mga bilin sa mga guest ba. So, usay mo na among ginagamit. So, pag magamit na mo na suka ni Tomas, mura siya mubalik sa iyahang kanang kalamion ba, orag dili siya ingo nga kanang nabugnaw na panos. Mubalik og kalami ang imong litson. So, mo na ang among na kuan na kay manguha man si Dude sa nago kanang bitang ulos litson. Shout out Lods. Shout out na Dude sa Kalinan. Lods. Amigo na ko na best friend kay mi anak. Kasi gaway-away na pero amigo kay mi anak. Nadamay na. Sir Dod. Shout out na. Buhi pa kakaroon eh. So, dili. So, masala ta sa tama ko ano, gipangmingaw lang po sa inyo. Last question na lang yun, sir. Kaning suka nito mo, sir, lami man gid siya nga sa usawan. Kung halimbawa, papilion na ka sa mga artista, kinsa man ang imuhang isaw-saw sa atohang suka ni Tomas? Putang igit. Gago! Sa mga artista. Sa mga artista? Ay, Huwag ko makuha sa artista. Ada yung mga anak ni sir. Ayaw lang mo ko na pamina. Kala na yung mga kalingawan lang naman eh. Sa mga artista, wala magoy na kuhanan.
Sama-sama lang siguro. Mo na yung pinakapait karon niya yung asawa. Isaw-saw na ka. Isaw-saw na karon niya asawa. Pandog ra nga dagan-dagan niya suka nga gi-order kay yung asawa. Yung isaw-saw. Sama kay. Siya ko. Unsa naman ni ginamos naman ta pagiti ano, litson siguro ta mo order kung suka ba. Pawala sa bitbit. Ay, di ba? Oh, katabaan na karon niya yung asawa, no? Siya na lang, gidili, nintawanan niya. Sa mukha, gano'n. Okay, guys. Mga ako may istorya guys sa among suka, no? Suka ni Tomas. Experience ako. Okay guys, salamat kayo, idolo. Salamat kayo sa imong mga lingaw nga mga kuan. Okay. Kaning area ni idolo na ani karon diri sa Bukana, Sabina Street. So diri available na ang ato ang suka ni Tomas. Okay? Babu. So guys, nana to diri karon sa Siwin. Milit. So yun, welcome sa ato ang channel Tomas TV. Good morning sa tanan. So naata diri karon sa 11. Tapad lang ta sa diri sa may Siwin. So nata kauban nato si Sir Renz. Hi guys! So Sir Renz, basig na kay gusto i-shout out. Shout out dahil sa akong kaparentihan sa Bohol o sa Balili Bloodlines. Isda na mo para malingawtan mo. Oh, yun no. So mag-isda na ta guys. Actually, tanggal stress ang ato ang kuan. Pag once na naghabi ta og isda, makatanggal na og stress. So guys, mo na ang iyang is dirt. So tanawan ninyo guys. Lamia, tagas kay pako guys, murag kuan. Murag kanang mga anghel. Panay mo ni iyang kuan. Saan sir? Saan mo hang kuan? Red Dragon. So viewers, kung makakita mo ani nga vlog, atuwa lang niyo si Sir Renz. Very affordable. Okay? Tabangan na to nga ma-dispose niya ang mga isda kay ubay-ubay na po ni dire. Okay ra ba sir kung ikuan nimo ang mga presyo sa imong mga isda? Kira kayo, ang pair na to sa dirt, 40 pesos na lang. Uy, Sa 40 na lang. Sa Red Drag, same lang yapon. Kay dispose naman ni kay tungod sa kadaghan. Pinamati man ang uban, mga matay ba. Kung tumo ini tulog. Kangyo ko mo diri ah. Oh. Para to. Utol sa mga nakakita daw diri sa ato ang vlog no. So aside sa barato na ang ato ang kuan, ang ato ang isda nga nahatag ni Sir Renz. So kutob sa nakakita ani nga vlog, napagin mo warag freebies no. Agan mo ni Sir Renz. Okay? So naapod siya kuan diri. Aside aning kuan mo ni mga female man nga kuan no, mga female na dirt. So naapod siya ko andre guys oh. Oranda ni sir no? Oranda na sir. Oranda. So na. So sir, mangutana lang unta ko sa imo. Nalang tay gamay nga mga pangutana no. Oh, sige sige. Asa man ka nagsugod sa kaning pag mo pag gapi-gapi asa man jud ka nagsugod? Nagsugod ko sa kanjot, sa Gurami. Gurami? Sugod. Dili man siya hasol agkaan good. Tapos, nanihatag sa akong paan, gapi, matag-testingan ako. So, dili man po di hasol, pwede ra po di outdoor ninyo, para dili mo kalas o kurente. Manang, ganahan lang ko kay, dali raman siya managan. Oo, actually no, sa isa ka buto sa inyohang gapi na siguro sa mga pinakagamay siguro na ano ng mga 20 ka kuan, mga fry. Oh, No? Nga kagamay na no. So ginaunsa man nimo sir, aside ani di ba makita na to outdoor man ang imong kuan karon, ang imong setup. Ara diri okay ra ba ang ato ang gapi? Okay raman. Healthy noon kay
naaraman siya sa gawas, may go siya sunlight. Tapos kailangan lang po siya tabunan pag maulan kay di mga matay. Nang pag outdoor mo, wala jud ka sa jud. Pagkaon ng inyong kuan ug atiman ninyo, okay na buhi ninyong gapi. Okay, speaking sa imuhang kuan sir, ka-mention naman jud ka og pagkaon. Unsa may mga ginapakaon nimo, nagabuhat ba ka og mga premix na mga kuan? Wala man nagabuhat na sir. So, Wala lang ako, P01, P1, P01 o dapya. dapya no? Nay budget, BBS ta kay ay man wala Oh, may BBS. wala may dapya diri ang muulan. Mag-BBS ta. Ano gud ginagmay lang gud. Sis makakaon na tong isda. May pambawi lang ba? Oh, actually ang BBS na amang gay presyo pod. So, medyo mahal-mahal, warag 10 grams ana, nasa mga 100 pesos. So, dapya sir, kuan man to no? Nagapakaon ko tag dapya. Dapya pakaon na. May panganan dia. Unsa may mga kuan sir kanang unsay ginabuhat nimo halimbawa mag-breed ka sa breeding nimo? Unsa may mga ginabuhat nimo para di ba ang uban na sir ginakaon ng ilahang anak? Oh, ginakaon yun ang nila. Mag-breed mo pag tanaw ninyo itom ng lubot sa inyong gapi. Ilahin na ninyo kay apit na namubuto. Wala na duha ka adlaw, tulo mo drop na siya fry. Mong ilahin na ninyo. Buhat mo og unsa itong para sa Kids, mga nagay oh. Kids Buhat mo nga to. net. Oh, pwede ra man to nyo buhaton. Pwede ra pud mo palit og kapuyan mo. Oh, kanang atong mga ginabuhat, mao na siya mga DIY na to aron ma Tipid na rin. sa 100% na fry sa ato ang gapi. Siguro dili gid niya kaya hot doon kay mugawas man na sa cage. So, safety ang mga fry na to nga mga kuan, mga gapi. So sa mga especially sa mga red eye ni ba boss? Sa mga pula og mata, Mga albino. mga albino. So mo nang mga kusog kayo mga kuan na sila mga kakaon og kuan. So kay mo kaon og mga fry. So kaning mga itom og kuan, mga mata dili man kayo boss no? Mukaon gyapon pero dili Kaon yung gyapon. Kan. Dili gid nila yung mga kaunon jud tanan. Kaon nga lima. Parehas sa kan ba mga red eye. Murot jud. Murot ang fry. Unsa may mga technique nimo ani sir nganong murag healthy man kayo ni aside sa imuhang kanay ato ang cage nga makita nimo nga nara sa gawas, maulanan, mainitan. Unsa may kuan ani dili ba ni sila nagasakit? Wala na sila sakit kay panan man healthy man na lang sila nandos pag magilis may tubig stock jud kundi mineral walay agas para nang agas walay agas kay Pilipinas man eh. Ano? Social kaya ang ilang kuan ilang gapi naka mineral. Pero viewers, diri lang nato makita ang pinaka-barato nga gapi. So, pwede ninyo mahangyo si Sir Ren. Adto lang mo diri, contact lang ninyo iyang number, sir. Okay lang ba imong Facebook page o ang imong number butang nato diri sa baba? Okay ra kay. Problema Kaya para at least kung para mahinggang nung uban ba nga Oh. magalaga po. Kung naay gusto magpalit, contact na lang ninyo siya para meet up na lang mo either dito sa atbang sa highway or pwede po mo musuro dire sa iyahang kuan, sa iyahang barak, no? Okay, sir. Sa pa ba'y gusto nimo i-kuan bot sa ato ang mga viewers? An lang kanang o gusto mo malaga gista. Tingin ninyo natural naman ang mamatyan ta kay nagalaga man ta ninyo. Kung ay magkadlo ko galaga gista. Mamatyan ngay mo. Ay bago. Kung na po sa uno. Ana lang gunagod. Kung managan idi. O na ni mga abi mamaligya na ka kayo. Sobra na mabud. Share lang ba? Mga parehara ba ninyo mga kaisda bitaw? Okay. So, okay kaya natay mga napulot na mga aral no dili lang kay nga kanang ang ato ang heart is mamaligya ta. So hobby ni siya, hobby. Guys, hobby lang niya. So kung tanaw na to nga medyo ubay-ubay na pwede na to na mapagkuan, makuhaan og source. So diha na ta mo baligya. Ayaw ninyo i-keep as business ang inyong kuan. I-kuan ninyo nga as hobby lang. Kay diha man jud ta mag-start. So kamo mga beginners sa ato ang paghahabi. So adto na mo diri kay Sir Renz. Actually dili gid mo magmahay. So aside sa iyahang gapi, material na daan, material grade na. So as a start dili kay mo masayangan kay barato lang ang inyong pagpalit sa iyaha. Okay? So sir,
salamat kayo sa Salamat. imuhang oras o salamat po kayo sa imuhang pagpadayon diri sa imuhang balay. Salamat po sa Sir. pagsurod. Salamat kayo. Actually guys, dili lang ni si Sir Renz ang nag-aalaga ani karong isda. Pati po dang iyang papa actually ang nag-start po ani. Tapos siya nag-aalalay lang po. Siya po yung nag-care sa isda. So kumpanya silang duha. No? Nya. Guys, salamat kayo. Hanggang sa muli. Babu. Oh guys, medyo nagpo na itong singot no. Yo init-init po. So, shout out tayo ko kay Enchong TV. February 14, shout out taga Digos. So, guys, salamat kayo sa inyong mga suporta. Hanggang sa muli. Babu, please like and subscribe. Salamat.